Good evening mga kapaglaom! Kumusta ka mo mga abyan, higala, or friends who are watching with us tonight? Kumusta ka kapaglaom, Edwin? Of course, I'm really blessed kapaglaom, Miles. Sa tatlo naton ka-episodes, diri sa aton nga programa. How about you, kapaglaom? Yes, kapaglaom, Edwin. I'm also blessed sa aton nga program, kapaglaom. And we're hoping na na-bless man ang aton mga kapaglaom sa aton mga previous episodes. And tonight, kaupo naman naton liwat si Pastor Francis Doroy halin sa Central Philippine Adventist College para sa fourth night of this program, The Christ of Prophecy in the Book of Daniel. Sa iyang topiko, nga God's Organizer and the Investigative Judgment. Sa aton mga kapaglaom na nagatan-aw subong sa inyong mga gadgets or Facebook, pwede nyo na ma-share ang aton nga programa sa inyong mga kahigalaan, kapuryintihan, kag sa inyong pamilya. Agod sila makabaton man, san kalipay sa paglaom nga gusto ipaabot sang aton buhi nga Dios. We hope that tonight, as we listen to the Word of God, aton nga i-prepare ang aton tagsa-tagsa nga kaugalingon and be blessed by His power. Friends, viewers, kami magasiling. Malipayong pagpaminaw ug maayong gabi. Maayong hapon, Visayas, Mindanao, Luzon. Salamat sa inyong padayon nga pag-uban kanato nining atong programa, ang pagtuon sa mga propesiya ni Daniel ug ang atong overall theme mao gihapon, The Christ of Prophecy in the Book of Daniel. Ang atong topiko nining takna sa ikaapat nga pagtuon sa mga propesiya mao ang God's Organizer and the Investigative Judgment. Apan sa dili pa kita mopadayon, ako kamong hangyoon nga magauban kanato sa pag-ampo. Aman hamo nga langit don, salamat Ginoo sa imo dakong gugma kanamo, salamat nining mga mensahe nga bililhon. Alang kanamo nga nagapuyo nining katapusang mga adlaw sa kalibutan. Ginoo, hinaot nga among masabtan, hatagi kami sa balaang espiritu nga magauna kanamo labi na sa mga viewers nga kamitanan Ginoo. Magadawat ni ini nga may pagtuo sa mga kasing-kasing ug maandam kami sa nagapadayon nga paghukom sa langit ug nga amo makinabuhi mahanay matago diha kang Kristo Jesus nga among Ginoo. Hangtod yun sa pagbalik. Salamat sa pagtubag sa pag-ampo. Pasailuha kami sa mga sala. Sa ngalan ng Hom ni Jesus. Amen. God's Organizer and the Investigative Judgment. Bago lang ang atong gisaulog ang atong Independence Day. But na akong isugid kaninyo ang usa ka istorya o resulti na ako kaninyo ang istorya ni President William McKinley way back in 1898-1899. Sa dihang natapos ang inkwentro, a naval battle at Manila Bay in which the American fleet destroyed the Spanish fleet, nag-wire ang admiral nga si Dewey dito sa presidente sa Amerika nga nagdaog, nag-successful ang ilang campaign. Pero ang nahitabo, mga higala, mga igsoon, maunga unsa himuon sa president. Busa, nag-adto siya, nangayos siya sa mga advisor kung unsa himuon. I-colonize ba sa Amerika ang Philippines or matapos ang Manila Battle of Manila Bay, biyaan lang nila. So naglibog siya, nag-adto siya sa iyang mga advisors, mga Democrats, Republicans, and according to his statement, record, that's on record, nakaingon siya nga, uda wa gi tabang, no? Wa siya kabalo. Unya, maghimo na gid siya sa decision si President William McKinley, ang presidente sa Amerika at the time. Ang gihimo niya dito sa White House that night, kay maghimo na gid siya sa decision, nag-ampo siya. Naglakaw-lakaw siya. Wa siya na himutang. Hasta na gini, abot na gyud sa halos na stungang gabi. Ang gihimo niya, sumala sa iyang testimonya, wa niluhod gyud siya. No? Pag sulti niya anin, ingon siya, wa gyud ko na ulaw. Di ko maulaw mo sulti ninyo. Giingnan niya ang mga official sa US government
pagkatapos na ini. Niingon siya nga sa dihang hapit sa tuwang gabi, nga mo desisyon siya, niluhod siya, unya, nangayo siya og tabang sa Ginoo. Dayon, gihatagan siya og ideya sa Ginoo nga dapat i-colonize ang Philippines. So muna, gitawag na to og policy of manifest destiny. Og munang, we have the democracy. We have democracy after the Spanish colonial rule in our country. Ang punto makaigsunan nga, kana nga hitabo, ma-check na to sa history. Nga under kita sa colonial powers, you know, Spain and US and others, no? Ma-check ta na. Mga higala, maigsunan, Ginoo, may naaman siya organizer. Ang nakalain lang sa organizer sa Ginoo, lain lang sa atua. Kay sa pagsugod sa tuig, bagong tuig, magpalita og mga organizers. Apan ang organizer sa Ginoo is really through hundreds of years, no? Through thousands of years. Nga naman, tungod kay ang Ginoo, nakita niya ang tanan. Og nindot kay ang plano sa Ginoo para kanato, maigson. Ato na ibaluan that God is a wonderful plan for us because of His great love. And He wants every single one of us to be saved in His kingdom. So mo kana ang atong topiko niini atong ikaupat nga presentation. May duha ka dagkong pangutan ng atong tubagon. Ang una, kanus agyud ang paghinlo sa sanctuary? Ato lang na tunan sa miaging mga topiko. Ato na tunan sa last na itong topic, sa third presentation, that there is a sanctuary in heaven. Nakita ito na. Unya, may cleansing of the sanctuary. Ang sunod nga dagkong pangutan na, kanus aman ang paghinlo niini? Kanus aman? Ato na hibaloan ang paghinlo sa sanctuaryo in the antitypical. Dito sa langit, mao ang the final cleansing of sin, the final disposition of sin and evil, in fact, throughout the universe. No? Kaya di rin na pamatud-an ang mga matarong, sila ang matuod ng katawan sa Ginoo. Ngunya usab ang karakter sa Ginoo na hinluan, tungod kay ang sala nakita sa in that Supreme Court sa langit, nga ang gigikanan sa sala, dili ang Ginoo. Kundili, gikan yun sa panulay o sa mga loyal angels, no? And the wicked. So, manang dito yun kay Satan, kay siya yun ang gamot, gisuguran sa sala, niningi mo ang universo. So, that is the cleansing of the sanctuary. Pero ang pangutan na ta, when? Kano sa amin siya kininga nga mahitabo ang paghinlo sa sanctuary sa langit? May duha kita ka mga time prophecies in the book of Daniel. Okay? Nga atong tunan ni ining maong topic or God's organizer and the investigative judgment. So, una makita nato sa Daniel 8:14, mao ka nang 2300 days or the 2300 days or years. Ato sa nahibaloan nga ang days in prophetic reckoning sa pag ihap sa propesiya ang usa ka adlaw naga simbolo sa usa ka tuig. So ang 2300 days or 2300 days is the same as 2300 years. So, ato ka nang gibasa nga makita sa Daniel 8:14. No, ang gihimo sa Ginoo sa paghatag sa justice na ining kalibutan. Nag-ingon diha sa Daniel 8:14. And he said unto me, unto 2300 days, then shall the sanctuary be cleansed. Karong mga igsoon, unahon ta ning 2,300 days. May nag-ingon, nakabasa gani kung usa ka translation sa Bible, nga gibutang dito, instead of 2,300 days, 1,150 days ang giingon dito. Because literally, nag-ingon dito mga igsoon, ang literal yun yung translation in the Hebrew is evenings and mornings. So muna siya, evenings and mornings. Now, kung muadto ta ang atong reference niya dito sa Genesis, no? Sa Genesis ang atong reference, nga makita nato nga sa Genesis nag-iingon dito sa Genesis chapter 1 verse 5, God called the light day and the darkness he called night. So the evening and the morning were the first day. So evening and morning one day. So di pwede makaigsoon nga tungaon siya into 1150 days because ang ingon sa Balang Kasulatan, there were and unto 2,300 evenings and mornings, then
shall the sanctuary be cleansed. Both ipasabot nga 2300 days and years, not 1150. Klaro kay na siya sa teksto. So, ang usa ka time prophecy maigsoon mao ang 70 weeks, no? Nga mo ang 490 days and years nga makita nato sa Daniel 9:24. Kung moadto ta sa Daniel kapitulo 8, makita nato nga paghatag sa Ginoo sa 2300 days or years wa nasabtan ni Daniel. Gani nag-ingon diri sa verse 27, katapusan nga bersikulo sa Daniel 8, nag-ingon diri, "And I, Daniel, fainted and was sick 4 days. Afterward, I arose and went about the king's business. I was astonished by the vision, but no one understood it." Ingon niya. Sa Bible, sa libro sa Daniel, actually, ang 2,300 days is the second time prophecy that is apocalyptic. Ikaduhan na siya. Ang una, mao ang time times half a time sa Daniel 7:25, sa chapter 7, verse 25. Ato na kana siya nga, natunaan nga kana siya nagsugod sa 538 AD, unya ni lungtad siya hangtod sa 1798 sa dihang natapos ang hegemony or supremacy of the papacy sa dihang gidakop si Pope Pius VI ni General Berthier or Berthier. So mo na ang nahitabo, no? Ang ikaduhang time prophecy mo ang 2300 days prophecy. So pag kahibalo ni Daniel, naglibog siya. Wa gid na niya nasabtan, sumala diri. I was sick for days but no one understood the vision. Wa gid. Kay giingnan naman siya sa anghel nga ang 2000 nakita niya sa vision, ang 2300 days then shall the sanctuary be cleansed. So wa kahibalo si Daniel kung kanus-an siya. Parihara gud nang mangutana ka nya mo ingon nga kanang mo graduate ko in, for example, in 5 years. So kung di siya maghatag og specific nga starting point, wa ka kay balo kung kanus-a man nga 5 years matapos. So mo pud ang nahitabo ni Daniel mga higala, busa ang nahitabo in chapter 9 gihatagan si Daniel sa starting point of the 2300 days prophecy. Kaya take note nga at the end of that second time reckoning or apocalyptic, moabot ang paghinlo sa sanctuary. Ang atong hibaloan, mao kana siya ang dako nga paghukom. So, actually, kung mulantaw ta, tanaw na to ang Septuagint, nag-ingon gihapon nga ang 2300 days dili siya 1,150 days. So, mao gihapon, 2,300 days. And we know that 2,300 days is what 2,300 years, muna, one day, one year principle. Usa ka writer or scholar, nag-ingon siya si Edward Young, "The prophecy of Daniel, page 174. Hence, we must understand the praise as meaning 2,300 days. Kaya may uban nga nag-try to dispute on this, ingon sila dili, dapat 1,100 lang, pero unsa man kaigsoonan, klaro kay giingon ni Edward Young nga the praise must be understood as 2,300 days. Munang kung tan-aw na to ang Daniel 8:1 o Daniel 8:27, sa English makaigsoonan usara vision, no? 8:1 vision in translation, 8:27 vision. But in the original, actually lain sila. In the original of 8:1, the vision, it in Hebrew, because this is now in Hebrew, it is chazon. And then in 8:27, mare. Ingon si Daniel, ang wa niya nasabtan mo ang mare of the chazon. Why? Because ang chazon, the vision of referred to in 8:1, is the whole vision from Daniel 7, no? Unya, ang mare, nga wa niya nasabtan, mao ang 2,300 days. So, wa niya nasabtan. Pero ang uba nasabtan niya, katulang yun ang wa niya nasabtan. Unsa dahil nahitabo, atong basahon ang Daniel 9:24. Nag-abot si Gabriel, unya, gipasabot si Daniel sa
mao nga vision. Labi na ang starting point of the 2300 days prophecy. Makita na nato, nag-iingon diha, 70 weeks are determined for your people and for your holy city. To finish the transgression, to make an end of sins, to make reconciliation for iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy. So 70 weeks, ingon si Gabriel, giingnan niya si Daniel, are determined for your people and for your holy city. So nasabtan ni Daniel ang 70 weeks. But ipasabot, that is 70 times 7. 1 day is equals to 1 year in prophetic period or reckoning. Unsa man, pila man na? 490 years, days or years. 70 times 7. Ingon si Gabriel nga kana siya, gihatag yun, determined for your people. Unya, unsay may tabo? Oh, and for your holy city. So for your people, Daniel was a Jew. So giingnan siya sa anghel nga para gid sa iyang katawan. To finish the transgression, to make an end of sins, to make reconciliation for iniquity, to bring in everlasting righteousness, to seal up vision and prophecy, and to anoint the most holy. So mauna siya. Mga kaigsunan. So ang determined, the word determined actually in the original, nga nung add to ta sa Hebrew ang original, para masabtan ginato mga kaigsunan, it is chatak. No? Chatak. To cut off. Muna giingon sa Jesenius Hebrew-English Dictionary. To cut off. Ang iyang secondary meaning is to determine and to allot. So, kato siya gilain gito para sa mga Hudiyo. And it is cut off. Cut off from what? Of course, the shorter must be cut off from the longer period of time. So, we have two time periods in Daniel 8 and Daniel 9. Given to us. And that is the 2,300 days or years. Unya, gikan dihang taas kaayo, i-cut off siya, ang 490 years must be cut off from the longer period. Kay, di man pwede nga ang mas taas, mo'y ipasibok ni mo sa mas gamay. No? So, sa Ilonggo pa, mas lipot. So, ang katog yung nubo, mo'og yun ang i-cut off siya, dito kita mag-cut off sa mas taas. Okay? So muna. And then, padayon ta, unsa giingon ni Rabbi Hirsch Goldworm sa Daniel, ang libro Daniel page 258, ingon siya, understand the vision, this refers to Daniel's vision in chapter 8, in which the part which disturbed him, verse 14, that is Daniel 8:14, 2300 days, is characterized in verses 16 to 26 as amare. So, ang ingon ni Goldworm, nga Rabbi Goldworm nga ingon siya ang mare mao tong wa nasabtan ni Daniel sa verse 14 2300 days nagipasabot ni Gabriel ngadto kang Daniel sa another second time prophecy nga mao ang 490 years. Okay, unsa pa giingon sa 9 verse 25, know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks. The street shall be built again, and the wall even in troublesome times. So muna giingon ni Gabriel to Daniel. Know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and build Jerusalem until the Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks. So, atong tanawan makaigsuna, no? Muna ang starting point from the beginning of the command to build Jerusalem. Then Daniel 9:27, then he shall confirm a covenant with many for 1 week. But in the middle of the week, he shall bring an end to sacrifice and offering. So nag-ingon dito nga kung atong tanawan, after 62 and 7 weeks, no? 7 weeks and 62 weeks, unsa mahitabo? The Messiah will come. Gikan from the starting point of the command to restore and build Jerusalem. That is 62 plus 7, that would be 69 weeks. And in the final week, in the middle of that week, the Messiah will be sacrificed. Okay? So kung tanaw na nato in our, kung makita tanaw siya mga higala, dito sa atong time frame, in chronology, no? If a timeline, I should say. So ano makita nato? In 457 BC,
nagsugod ang command to restore Jerusalem. Nga naman, kay in this time ni Daniel aton hibaloan nga gisunog, giguba ang mga ang Jerusalem sa Babylonians. So, guba ang Jerusalem at this time. So, muna nga i-restore siya. No, later pag-abot sa Medo-Persian Empire sa mga decrees nga atong tan-aon karon. So, in 457 BC unsay nahitabo? Oh, the command was given, no? To restore and build Jerusalem. And then 7 weeks, okay, muna siya. Muabot dito sa 408 BC, nag-start sila paghimo sa ilang wall, kay giguba to sa panahon sa pag-atake sa mga Babylonians. Okay, sa third attack and the final attack of Nebuchadnezzar to Jerusalem. Unsa pa gyud? Unya, gikan diha, that is 7 weeks, dugangan ni mo 62 weeks or 434 years, muabot dito sa 27 AD. So muna siya makaigsunan, no? And that would be 483 years, 49 plus 434. That would be 483 years, no? Unya, there is a chain that you have to add year from 1 AD to 1 BC to 1 AD because there is no zero year. So in that chains, no, pag transfer dito sa AD, so you have to add 1 year, muna nga it is 27 AD, muna nga gibaptize si Jesus Christ dito sa Jordan River. That is the last week. And then, in the middle of that week, so you have last week, you have 7 years, and that is 31 AD, unsay nahitabo? In the middle of that week, sumala sa, makita nato diha sa Daniel 9:27. Unsay giingon, then he shall confirm a covenant with many for 1 week. But in the middle of the week, he shall bring an end to sacrifice and offering. So muna ang pagka, he will end sacrifice. Diba sa diyan namatay atong Ginoo, the veil of the temple was rent in two. It was rent in twain. Muna ang 31 AD. Dayon, the last 3.5 years ended in 34 AD. So muna siya ang important time allotted to the Jews nga ilang dawaton ang Messiah. Og natapos siya sa 34 AD. Unsay nahitabo atong panahon na makaigsunan, no? Oh, instead nga dawaton nilang Ginoo, atong mabasa nga si Stephen giano siya makaigsunan, ano gibato nga makita tana dito sa libro sa mga buhat. Okay? So makita na nato dito sa chapter 7 in the book of Acts. Nga si Stephen usa ka balaan nga tawo nagwali siya. Unya unsay nahitabo? Uy, gidala siya dito sa Sanhedrin. Unya naghimo siya og gitawag nga covenant lawsuit. Kung basahon nato, tun-an nato ang chapter 7 of the book of Acts, nga mo ang final message of Stephen. He was filled with the Holy Ghost and he was making a covenant lawsuit. Gikasuhan niya ang mga Hudyo. Nga naman, tungod kay sa time nga gihatag sa ila, at the end, the Messiah came, he was refused and he was crucified. And they were still given another chance, 3.5 years, but at the end, they refused the message. Unya ila noong gibato si Stephen. Muna ang 34 AD makaigsunan. Girefuse nila in 34 AD. And you know what, brethren? Unsa nahitabo mga kauturan, mga kaigsunan? Less than 70 years. As a matter of fact, just 36 years thereafter, after sa stoning ni Stephen, we know what happened to Jerusalem in 70 AD. Unsa nahitabo? Jerusalem was destroyed by the Roman army. And more than 1 million perished. Grabe kay makaigsunan, no? Ang record. So, ang punto nato diri is a very practical message for all of us. When God gives a message, you know, to refuse that, we are endangering our souls. Kung di ta mo dawat sa kinabuhi, didto gyud ta sa kalaglagan. Muna ni hetabo makaigsunan sa Jerusalem. So, kung tan-aw nato in this diagram putting that together. So ang 490 muna siya ang sunugdanan sa 2,300 days. Kaya ingon man si Gabriel from the beginning of the command to restore Jerusalem. So muna siya ang beginning point, the starting point of the 2,300 days. So first, the first 490 years or days of that long time, very long prophecy was allotted, was determined for the Jews. Unya, atong hibaloan, in 34 AD,
the message was refused, no? They rejected God. God's message. And then nahitabo, ang maayong balita, giwali sa mga apostoles, sa mga Kristohanon in that apostolic church sa tibuok kalibutan. So, gitawag na nato og the dispensation, panahon no, sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga hintil. Munang nag-adto sila, bisan diin nga bahin sa kalibutan, sa pagdala sa maayong balita. So, after 1834, you have 1810 years. Correct? So 1,810 years. Unya, it will be 1844. Kung dugangan ni mo to complete the 2,300 days, mo na mahitabo mag-igsunan, then shall the sanctuary be cleansed. So in this interpretation mag-igsunan, the cleansing of the sanctuary is pegged on 1844. So mo kana sang year. By the way, this is not just Adventist interpretation. No? There are also others who interpreted this, especially the Millerites, okay? During the time of William Miller. And atong tan-aon mag-igsunan, so siho nato ang mga Persian decrees, ang decree of the Persian kings. Now, if you notice, ang atong presentation karon, ang atong fourth topic, God's Organizer and the Investigative Judgment, kung imo makita, it's rooted, embedded in the timeline of history. So, dito yun sa history, mga kaigsunan. Nga naman, tungod kay ang history, we can verify. We can check kung tinuod ba ni o wala. Di na nato siya mausab, katong hitabo. Pareha sa The Battle of Manila Bay, di na to siya mausab. Muna gito siya, kaya nasulat na siya sa kasaysayan. Muna ang nakanindot sa mga mensahe sa Ginoo sa mga propesiya. It's not just a guesswork or happenstance. No, it's just a pigment of imagination, no. Kundi it's embedded in the history para ma-check nato kung tinuod ba gyud siya. Og ato na puri ba nga tinuod, no? So tan-aw nato mga Persian decrees. Unsay nahitabo diha? Decrees of Persian kings to restore and build and rebuild Jerusalem in Daniel 9:25. May mga decrees mga igsoon na upat. Na ang una nga decree is the decree of Cyrus the Great in 538 BC. So moto no? After the destruction, after the Medo-Persians conquered Babylon, unsa nahitabo? In Ezra 1:2-4, chapter 1:2-4. So makita na nato diha mga higala nga si Cyrus naghimo siyang decree aron papaulion ang mga Hudyo gikan sa Babylon, kay niabot na sila sa 70 years. Gitun-an ni Daniel og pag-abot ni Cyrus, natuman ang propesya ni Jeremiah nga after 70 years, ang ilang exile, pabalikon sila sa Ginoo dito sa Promised Land. So muna, dayon ang ikaduhang decree of Darius I in 519 BC. Makita ito na sa Ezra 5:1-2. The decree of Artaxerxes I, Longimanus, in 457 BC, nga makita taman sa Ezra 7:12-26 o Ezra 4. And sa pagyod, the decree of Artaxerxes I in 444 BC, and that's we can find that in Nehemiah 2. Nganong 457 BC atong gipili makaigsuna, no? We have some evidence to show kay at the back of your mind, maybe some of you are asking nganong 457 BC magyud, ano ang atong proof, no? Ano ang atong rason? So the starting date of 2300 days and 490 years prophecies can be pegged to 457 BC. Nga naman, kay kung dito ta mag-start makaigsunan, plus 483 years, no? Plus 483 years, unsay mahitabo? It would be in 27 AD. Okay? Kung dito ta mag-start makaigsunan, kung dito ta mag-start sa 444 BC plus 483 years, ang matabo na siya makaigsunan, dito na ta sa 40 AD. O layo na siya kaayo. So usbon ko, 457, dugangan na niyo mag 483 years, dito siya mutugpa, dito siya muigo sa 27 AD nga mo ang pagbautismo ni Jesus Christ. Pero kung gamito na to ang 444 BC plus 483 years, dito na siya sa 40 AD nga layo na siya kaayo makaigsunan sa panahon ni Jesus. So, ang 457 BC, among others, napatay uban mga rason, is really the
perfect time of prophecy. You see, God, in giving prophecy, is always in pinpoint accuracy, just at the right time. You know, wala siya ma-late, wala po siya na-advance, just really on time. Unsa pa gid ato mahibaloan ang 457 BC, insakto siya. Wala siya gihimo-himo. Because these documents makaigsunan nagpakita, no, it really shows and peg naghatag yun siya sa exact reign of Artaxerxes, ang sa the reignal years of Artaxerxes. Olympia dates ang Ptolemy's canon, Elephantine papyri, and the Babylonian cuneiform tablets. So atong hunahunaon nga in 457 BC it is King Artaxerxes ang naghatag sa decree of giving autonomy to the leaders, no, to Ezra, and then Nehemiah, and sa pagtapos sa pag-rebuild sa Jerusalem. So mo na siya makaigsuna, no? So ato na nahibaloan nga kung usbo na to ang pagsugod sa 2300 days nga mao ang second apocalyptic time prophecy. Ang una ang 1260 days or years, ang ikaduha mo ang 2300 days nga magsugod siya sa 457 BC, moabot siya sa 1844 nga mao ang cleansing of the sanctuary. So mala sa mensahe sa Ginoo sa Daniel 8:14. Unya, ang 457 BC mausab ang sinugdanan nga tuig sa 490 years nga gihatag sa Ginoo sa mga Hudyo. Ang 490 years or 70 weeks is not an apocalyptic, kaya natapos siya in 34 AD. No, dugay na siya kaayo. More or less 1,000 years about that time. So, mao na siya makaigsuna, no? So nakita na to kung basihan sa ebidensya ang fulfillment sa prophecy. O makita tayo kung ato siyang iplastar sa history sa kasaysayan, matapos gud siya, ma-terminate siya dito sa 1844. So unsa nahitabo? Okay? And that is the answer to our big question, first question. When is the cleansing of the sanctuary? It is in 1844. Tanawa mga igsoon kung ato iplastar. Little Horn, 1260 years. O natapos na ato nahibaloan from 538 to 1798. Pagkatapos niya, just shortly after, no? Shortly after, nahitabo ang pre-Advent judgment ang 1844. O kini siya nagapadayon hangtod karon ang heavenly judgment. And the heavenly judgment will lead to or usher in God's eternal kingdom, the second coming. So klaro makaigsunan, we are now from 1844 until now, God is making the antitypical day of atonement. The day, the Yom Kippur, no, in the heavenly sanctuary, gina-examine sa Ginoo dito kung kinsa ang mga katawhan, ang mga santos, no, katong mga nangamatay that died in the Lord. Ito nang nahibaloan nga in 1 Thessalonians 4:16, no, nga pinagi sa budyong sa trumpeta, sa singgit sa arkanghel, unsa may metabo, the dead in Christ shall rise first. O ato pa sa makita sa makita usab na nato dito sa John 15 nga ang mga buhi nga nadugtong sa Ginoo. Muna ingon ang Ginoo, abide in me and I in you. I am the vine, ye are the branches. So gina-examine kinsa tong mga minatay nga namatay sa pagtuon, namatay kang Kristo, unya pagabanhaon siya sa pagbalik og pagbalik sa Ginoo ang mga matarong nga nagakinabuhi sa pagtuo. Nga ilang kinabuhi natugyan sa Ginoo, natago sila diha sa ginagsunod sila sa Ginoo kung diin siya moadto. So, muna ang heavenly judgment, klaro kay makaigsunan. Unya, kung matapos na ang heavenly judgment, which we don't know, ang mahitabuan na makaigsunan mo ang God's eternal kingdom. So, muna o, ato na nihibaloan ang Daniel 7 and Daniel 8. Ang cleansing of the sanctuary, makaigsunan, no? Or the heavenly judgment is, you know, mo ang sanctuary cleansed. Munang ato makita diri sa Daniel 7 and 8, ato makumpara, ato matandi, nga ang heavenly judgment is the cleansing of the sanctuary or sanctuary cleanse of Daniel 8. So, Daniel 7 and Daniel 8, klaro kayo makaigsuna, no? Nga they are parallel. They are one and the same. So, ato nahibaloan, ato nahibaloan nga ang paghinlo sa sanctuary sa langit ukon ang paghukom, the heavenly judgment is starting on that year in God's
time, in that time table or calendar or organizer, if you like. Unsa giingon pagyud sa Daniel 9:25? Know therefore and understand that from the going forth of the command to restore and rebuild Jerusalem until the Messiah the Prince, there shall be 7 weeks and 62 weeks, the street shall be rebuilt again, the wall, and even in trouble sometimes. So, aton hibaloan that that is 457 BC. Okay? Karon, adto ta sa ato ikaduhang dako nga pangutana. The second big question is, we have answered, when shall the cleansing of the sanctuary? Aton hibaloan that that took place in 1844. Now, when the 2300 days culminated in that year, in the second big question, mga higala, mao ang is the investigative judgment biblical? Usbon ko, is the investigative judgment biblical? Mabasa ba na nato siya sa Biblia? Atong tanawon. So, moadto ta sa Genesis, tanawon nato sa Genesis 3, atong makita diha nga may pagsusi. Sa di pa ang ginumuhatag sa hukom, there is an investigation. Atong makita na diha nga unsay giingon diha sa Biblia sa verse 9-11. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Then the Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?" Gitawag sa Ginoo, "Where are you?" Of course, kay balo ang Ginoo mga higala, no? Parihara guna sa ginikanan. Kabalo gyud ta nga ang atong anak may nagkuha, pero ato pa mang giingon nga kinsa may nagkuha ani. Oh. So, para may investigation. Unya, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden," verse 10, "and I was afraid because I was naked and I hid myself." Verse 11, "And God said," and he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat?" So, my investigation. Ang kini nga mga question magud mga igsoon, mga higala, di ba kung i-investigar na ito mga kabataan, ang guilt ba para mo ako gid ang nakasala, unya, ma-realizar gid niya nga may sayup nga nahitabo. Unya, pagkatapos niya na ang judgment, gihatag sa Ginoo, unsa may gihitabo. In 14, makita tana, unsa may giingon diha. Oh, "Curse, you are cursed more than all the cattle." Gitunglo sa Ginoo ang has. Unya, magkamang na siya. Kaysa una, di man siya magkamang. Okay? Magkamang man siya. Kaya kung nagkamang pa siya, what to epekto makaigsunan, no? Unya, muna, gitunglo sa Ginoo ang serpente. Gitunglo pod sa Ginoo ang yuta. Pero ang tao, no? Tanaw na to diri. Unsa giingon diha? Sa babae, "I will greatly multiply your sorrow and your conception." Wa gyud gitunglo. Niabot lang gyud ang pagsakit o pagantos labi na sa babae kung mag-anak, no? Unya, gitunglo sa Ginoo ang yuta. In verse 17, ingon ang Ginoo, "Curse is the ground for your sake." Grabe ang gugma sa Ginoo din. Ato makita makaigsuna, no? Ang gitunglo sa Ginoo, usbon ko, ang serpente, ang has, among gitunglo sa Ginoo. Pero ang tao, mo experience siya sa kasakit, ang babae o ang lalaki, pagwa sila dito sa Garden sa Eden, ngamong ilang Pinoy-anan, nga matahom kay is nga tanan, unya, maglisod na kayo magpangita o panginabuhi, no? Pasingot na maayo, grabe na yung trabaho. Makita po nato sa, so there was an examination before the verdict was pronounced by God after the fall of man. Dito ta sa kang Kain, unsa ni tabo? Sa Genesis chapter 4, 9 and 10, naagi hapon, no? Unsa giingon diha, makita ta na sa, unsa giingon. "Then the Lord said to Cain, 'Where is Abel your brother?'" "Where is Abel?" He said, "I do not know. Am I my brother's keeper?" Oh, so may investigation. Unya ingon ang Ginoo, "What have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground." So may investigation. How about sa Sodom and Gomorrah? Kung basahan na ito ang Genesis 8:19, ang nagpadalagin ang Ginoo sa iyang mga manlulunda, gi-examine gyud nila gyud sa Ginoo. O nakaplagan nga
Grabe gyud no ang sala sa Sodoma Gomora ni abot na gyud dito sa langit mao nang ang Ginoo naghukom niini pinaagi sa kalayo kay grabe na ang sala dito sa Sodoma Gomora. Gani ang mga manulunda nga gipadala dito sa balay ni Lot gisulong pa sa mga tao kay maglingaw-lingaw sila makighilawa sila grabe na gyud makaigsunan ang una-una sa mga tao kalipay lang nga patuyang sa kogalingon mo nang nianang taknaan, nianang gabi una, kung sa inihitabo, wa na nabuntagan, no? Gisunog na sa Ginoo ang Sodom o Gomora. Maigson, mo po na ito nakita sa kalibutan. Our cities today, many of our places today in the world are fast becoming Sodom and Gomorrah. Men that are not, given up to pleasure, they are doing more and more things that are displeasing to God. So they do more and more wickedly. Hinaot nga walay usa sa ato anak kita makaigsunan kinahanglan nga maningkamot gyud ta sa tabang sa Ginoo by God's grace nga kita tanan madawat sa kamatuoran og di makaagom sa silot sa kamatayon. Unsa pa dito sa kumbasahon nato ang Isaiah 5:1-7 mo gihapon gihanay gihapon sa Ginoo ang iyang pag-investigate sa ang katawhan unya naa dayon ang verdict. Sa Matthew 22 unsa ato makita diha? O mga higala, mga igson, no? Sa Matthew 22 verse 11, say, nag-ingon niya, but when the king came in the parable of the wedding feast, or in other words, gitawag po siya the parable, ang sambingay mahitungod sa bisti sa kasal. O, daghan kayong ipaimbitar sa hari. Kay, may kasal, ang hari yung nag-sponsor. On say na itabo, gitcheck sa hari, mga kaigsonan. The king came in to see the guest. He saw a man there who did not have a wedding garment. So may examine to see the guest. The king came in to see the guests. So this is a biblical from Jesus' own story, sa iyang own teaching, sa iyang pagtudlo gikan sa atong Ginoo, that our lives will undergo investigation. And sa pagigingon sa kumaadto ta sa Revelation 14, naagya po investigation diha makaigsunan. Ang unang mensahe sa first angel, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Unya, kung muadto ta dito sa katapusan sa, if you go there, tanawan ninyo ang Revelation 14, atong i-check na mga higala. Kung tanaw na to, that is verse 6, Revelation 14 verse 6, and 7, no? Ang first angel's message, verse 7, saying with a loud voice, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Unya, kung tanaw na to dito sa 14, the same chapter, Chapter 14, verses 14 to 20, makita nato ang harvest. Ang the harvest of the golden grain sa mga matarong in this symbolic, and the harvest of golden grains and the gory grapes. No? So, mo ka na mga igsuon ang nakita nato diri nga may examination, my judgment, sa di pa mo abot ang final, my examination, samtang di pa mo abot ang pagluwas sa Ginoo ug ang pagpakanaog sa Ginoo sa hukom, sa silot, ngadto sa mga daotan. So, makita ta na, makaigsuna, no? We see the pattern as we have mentioned, nga ato siya nga nakita. So, ato ning balikon ning duha ka time prophecies nga atong nakita ang usa mo ang 2300 days ang the longest of the time prophecies in Daniel and throughout the Bible, the longest starting from 457 BC nga matapos siya dito sa 1844 kag muna ang pagsugod sa cleansing of the sanctuary in heaven. So from that time until now, more than 170 years, no, nagapadayon ang paghukom kay giusisa sa Ginoo ang matag usa kung kinsa gyud sa mga balaan gikan sa unang panahon from the time of Adam and Eve, kung kinsa gyud ang namatay na akaron na sa lubnganan, nagpahuway sa lubnganan nga nagapahuway sila, namatay sila di sa pagtuo ug ang mga buhi nga ingon pa ang Ginoo abide branch that are connected to the vine nga mo sa Jesus Christ. So mo na ang pag-examine sa Ginoo. Unya ang 490 years ato nakita, nag-start in 457 BC, natapos gihapon siya sa 34 AD. So, kung gihapon mag-igsuna, no? Na gihapon, nakita nato na nga prophecy.
nga mo ang natapos na siya sa dihang gibato si Stephen by Saul, no? Si Saul usa sa mga judges sa Sanhedrin. So mo kini ang duha ka time prophecy sa atong nahibaloan. Unya, matapos ang investigative judgment, naagyod, nakita tana, ato na nang na-examine, moabot ang God's eternal kingdom. Moabot ang second coming nga what na ito nahibaloan. So, mauna siya makaigsunan ang dako nga question diha. Sa Daniel 12:10, unsa giingon pagyud diha makaigsunan, many shall be purified, made white and refined, but the wicked shall do wickedly, and none of the wicked shall understand, but the wise shall understand. O makaigsunan, after sa investigative judgment, ato nahibaloan, our Lord and Savior Jesus Christ will be our heavenly high priest. Makita ta na siya sa Book of Hebrews. Unya, unsay mahitabo? Daghan ang maputli. Many shall be purified, made white and refined. Putli on sila. Ato hinumduman makaigsunan nga sa Biblia, ang makaputli lang sa sala, walay lain kundi ang dugo lang gyud sa Ginoo. Ang Ginoo nagsaad, makita ta na, no? Throughout scripture. Gani nag-invitar siya. Like for example, in the first chapter of Isaiah, nag-iingon siya bisan unsa kapulas atong mga sala, maputi on niya. Kung kita mangayo lang o pasaylo, kung kita magaduo lang sa Ginoo, itugyan nato atong kinabuhi, iyang hinluan. The most important is not the past, but now and the future that God has prepared for us. Unya, unsa pag-iingon niya? But the wise shall understand. Ang mga matarong makasabot ug magadawat niining maong mensahe nga gikan sa Ginoo. Unsay mahitabo pagkatapos investigative judgment? Pag matapos ka na, wa ta kahibalo ang Ginoo lang, mobalik siya. Arud sa pagkuha sa imong katawhan. Munang niingon siya, you must be ready also. The Son of Man is coming at a time when you do not think He will come. Wa na nato nahibaloan kanus ang mobalik ang Ginoo. You know, my story, nag-ingon ang usa ka estudyante, nangutana siya sa iyang teacher, sa karabay, nangutana siya. Ingon siya makaigsunan, when is the time that I have to get right with God? Ingon siya, teacher, kanun sa man ang panahon nga mag-alagad ko sa Ginoo? Sa tininood, I have to get right with God. Ingon ang rabbi, the moment you die. Ingon po ang estudyante, ang nangutana, kanun sa man na, wa mo ko kay balo, when is that? Ingon ang rabbi, wa po ko kay balo. Busa, kay wa mo ko kay balo, wa po ka kay balo. You have to get ready every moment of the day, every moment of your life. There is a big truth in that. Muna nga pa, mangandam gyud ta, no? Mangandam gyud ta. Unsa pa giingon sa Ginoo sa Matthew 24:42? Watch therefore, for you do not know what hour your Lord is coming. Kanusa ang adlaw nga moabot ang Ginoo, ang kinahanglan mag-andam kita. Watch therefore. The best time to watch for the coming of the Lord is to engage in His work. Maghimo ta sa mga buluhaton nga makapamuot kaniya. Magdawat kita sa mensahe gikan kaniya labi na gyud sa atong panahon karon nga makita nato sa mga propesiya. So atong nahibaloan usbon ko kung matapos na ang atong Ginoo as high priest. Ato nakita na in the last sa atong topic, pagkatapos sa administration, magawa siya makaigsunan o he will be a judge. Dili na siya high priest, sirado na ang kaluwasan. Di na ta maghulat, mahigala, maigsun, na maubot ka ng panahon. Samtang buhi pa kita, samtang abli pa ang portahan sa kaluwasan, muduol ta sa atong Ginoo. Magayot tagpasaylo. Atong sundun siya, no? Atong sundun siya. Mubiya ta sa kalibutan o sa mga sayup ng mga pagtudlo, mangita ta sa Ginoo because He is the truth and He is the one that can give us freedom, okay, and salvation. Unsa giingon niya sa Mark 13:37? And what I say to you, I say to all, hangtod ka na tong panahonan karon, watch and be ready kay wa ta kahibalo makaigsoonan. Mao ni ang God's organizer and the investigative judgment katong natun-an karon. Higala igsoon, God has an organizer. And in His time frame, ultimately His plan is to save you and me. Gusto ba kita makaigsunan? Mudawat ba kita nining mensahe? Nga niya kita karon, nagkinabuhi
sa panahon sa paghukom, ug wa ta kabalo kuno sa ani matapos, the best way to do is to watch. Mag-alaga ta sa Ginoo, mo dawat ta sa kamatuoran, susiho nato kung naabot ang Kristo. Oh, igsoon, higala, ang Ginoo naghatag sa iyang kinabuhi kanimo ug kanako. Dito sa Kalbaryo sa cross. Ato nakita, no? Katapusan nga week, katapusan nga semana sa 490 days or years. Sumala sa Daniel 9:27, sa tunga-tunga na ng semana, ang Ginoo naghatag sa iyang kinabuhi dito sa cross. Even crucifixion ni Jesus Christ was pinpointed accurately in prophecy. Maigso na ato ba ni siyang dawaton? Paminawi ang mensahe sa awit nga nagaingon, Down the Via Dolorosa. In Jerusalem that day, the soldiers tried to clear the narrow street, but a crowd pressed in to see the man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating. There were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And he bore with every step the scorn of those who cried out for his death. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Por la Via Dolorosa, triste día en Jerusalén, los soldados le abrían paso. Mas la gente se acercaba para ver al que iba a aquella cruz. Por la Via Dolorosa es la Via del Dolor. Como ve a veno Cristo, Rey Señor. Fue él quien quiso ir por su amor, por ti, por mí. Por la Via Dolorosa al Calvario y a morir. The blood that would cleanse the soul of all men made its way through the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via
tala rasa all the way to Calvary. Down the via tala rasa, call the way of suffering. Like a lamb came the Messiah, Christ the King. But he chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to Calvary. Aton hibaloan karon sa makausapa that starting 1844 nagasugod ang investigative judgment, the pre-advent judgment. Ug matapos kini mao ang second coming, katapusan sa kalibutan. Manghandam ta mga igsoon. Mo ni panahon na atong ipaabos atong kaugalingon. Kung moabot ng panahon na, andam ka ba? Andam ba ako? Mo na ipinakadako ang pangutana. Ang atong degree, ang atong mga yuta, ang atong mga kwarta, kung unsa man na position, di na nato madala. O salang yun, kung kita may relasyon sa Ginoo, kung kita natabunan, nagakinabuhi sa pagtuo nga matinud-anon, o nagakinabuhi nga na-transform ang atong kinabuhi nga nangin balaan, nahimo kitang balaan sama kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. O ato sa last na nibaloan, nga ang 490 days prophecy, nakita ta, nga natuman gyud sa kinabuhi sa atong Ginoo sa imong pagkamatay dito sa cross ug natapos siya sa 34 AD ang pagbato ni Stephen. And finally, mao ang investigative judgment. May pagsusi sa atong mga kinabuhi, sa mga mataro ug sa daotan. Hinaot nga kitang tanan ni anang nagapadayon na pagsusi, makaplagan sa Ginoo, makita niya nga matarong ug kahamutan sa iyang atubangan. Mag-ampo ta mga igsoon. Ama namo nga langiton, salamat sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga ang imong timetable para gyud sa among kaluwasan. Ikaw Ginoo naghatag, nag-adto dinhi sa yuta ug nahimong sama kanamo nga tawo aron imo ma-experiensyahan ang among kagulanan, ang among kasakitan luwas gawas sa sala. Ug naghatag ikaw sa imong kinabuhi dito sa cross aron pinaagi sa imong dugo kami Ginoo mahugasan sa mga sala ug mahimong imong mga inanak babaye ug lalaki. Ginoo among handom na sa imong pagbalik kami tanan maandam. Akong giampo ang mga nagatan-aw ni ini nga programa nga nagatuon uban kanamo sa matag panahon. Ginoo ikaw magapanalangin kanila. Pinagi sa imong balang espiritu hinaut ikaw magatandog sa ilang mga kasing-kasing ug sa mga kaigsuna nagapamati, hinaut nga magapadayon kami nga malig-on tungod kay nagapaabot kami sa imong karahang pagbalik. Salamat sa pagtubag sa pagampo. Pasay doa kami sa mga sala. Kinita namin itugyan sa ngalan ng ni Jesus nga ang manluluwas. Amen. Salamat sa inyong pagpadayon o ako kamong imbitahan sa pag-share sa atong mga programs, sa inyong mga friends and family members and your circle of influence. O sa atong next nga presentation, ako kamong giagda nga, dili magpakyas, nindot ka ang next natong presentation. When God pronounced you not guilty. Ang Ginoo magapanalangin, magabantay kanimo o kanako. Amen. Amen. The Lord is so good, mga kapaglaom, sa iya paglaom maginhatag sa aton subong nga kagabihon. Yes, kapaglaom Edwin, kabay nga ang Dios magapadayon sa pagbless sa aton pinaagi sa iya mga pulong nga aton nabatian subong nga gabi. Amen for that, kapaglaom Miles. Mga kapaglaom, amon gid ginapaambit ang amon dako nga pagpasalamat sa inyo padayon nga pagupod, pag-suporta, kag-pag-share sang aton nga programa, kaupod ang aton nga speaker, Pastor Francis DeRoy. Sa gihapon mga kapaglaom, amon kamo gina-invite sa padayon nga pag-share sining aton nga programa. Kag you can rewatch these episodes kag ang mga past episodes diri sa aton nga Facebook page kag sa tanan nga Facebook pages kung diay naka-cross-post sining aton nga programa. Updanay naman kita buwas mga kapaglaom sa bago naton nga episode.
diri man gihapon sa Hope Channel, Facebook and YouTube Live 6 to 7 in the evening. Kag may ara kita replay sa aton nga GSAT Channel 37 8:30 to 9:30 naman sa kagabihon. If you have prayer requests, comments, concerns, and suggestions, you can send it mga kapaglaom sa aton nga hotline numbers nga 0916-361-3777 kag 0961-811-3777. Madamo gid nga salamat mga kapaglaom sa inyo wala untat nga pag-upod sa amon. Let us keep our faith burning. God will make us wise unto salvation through faith in Christ Jesus. This is The Christ of prophecy in the book of Daniel.